Naay Butterfly Sanctuary at the heart of bustling Cebu City with over 50 different species. Asa man kini, kuyugi ko og atong bisitaon ang Humalon Butterfly Sanctuary. Tara! Ang Humalon Butterfly Sanctuary may usa sa labing sikat nga tourist spot nga bisitahon sa paraisong isla sa Sugbo. Bisan unsa pa ang edad, ang sanctuary usa ka maayong lugar alang sa tibuok pamilya nga makatagamtam sa usa ka malingaw nga outing. This unique and amazing butterfly haven is actually home to a nature reserve where the butterflies dwell, and a museum and an art gallery as well. Founded by Julian Humalon in 1974, ang Humalon Butterfly Sanctuary naghatag og talagsaon nga Pinoyanan sa mga alibangbang kay wala kini gisulod sa usa ka huot nga enclosure apan gawas nun nga makalupad sa maong dapit. Comprising of approximately more than 50 different types of rare and exotic butterflies, ang kasagaran nga bisita sigurado nga makakita og labing minus na po ngadto sa 15 niini nga matang sa alibangbang. Sa dapit sa parke, aduna say kapin 100 kalaing-laing klase sa mga tanom nga nagsilbing pagkaon sa mga alibangbang nga naghimo niini nga paraiso sa mga mahigugmaon sa kinaiyahan. Located in Barangay Basak Pardo, ang Humalon Butterfly Sanctuary is also home to elaborate works of paintings and mosaic art nga gihimo ni Julian Humalon, which uses butterfly wings as its mode of painting. Ang museo sa sanctuary nagsilbi nga usa ka komprehensibo nga tinubdan sa edukasyon sa mga bisita bahin sa laing-laing klase sa alibangbang ug kanunay nga gibisita sa daghang mga estudyante nga naghimo sa ilang thesis. So there you have it mga kasugbo, mao kini ang Humalon Butterfly Sanctuary located dinhi sa Barangay Basak Pardo. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI naringani sa Sugbo. This is Mark, back to you Ramil.